Grabe ka init. Nakadiri sa daplin sa kadagatan. Og nakadiri sa Mundok na Cottage. Ingaw rin sulod. Praise the Lord, dalaygon ng Diyos. Merry Christmas sa tanan, advance, and Happy New Year. Ang Ginoo maayo kayo sa atong mga kinabuhi. Salamat ta kay buhi matantod karon, ikaw nga nagtan-aw ani. Imo ba nang gipasalamatan pag maayo sa Dios? Di paabot pa kag December. Daghang mga tawo makaigsunan nga wala taon kaabot aning bulana. Naghandom nga makaselebrate og Christmas or New Year. Sa nakanilain nga trahedya makaigsunan, aksidente sa lanan, balatian man, muna nga milagro gyud sa Ginoo ang matag adlaw nato. Dako na kayo nga butang angay nimong seryosohon sa pagpasalamat. Pasalamat magali ka nga makadawat ka og bisang gagmayng butang. Sad to say nga daghang mga tao nga dili nila matagaan og importante kana bitong pagpasinyo mo gyud pag maayo sa Ginoo. Una nga seryosohon nimo ang pagsimba, seryosohon nimo ang pagpangalagad. Ayaw si piyasta ang pagsimba. Importante kayo na, prerequisite kayo na sa Kristohanon kanang simba gyud ka. Kay mao nay usa sa mga ebidensya nga nahigugma ka sa Ginoo. Although ang pagsimba sa Ginoo dili lang sa matag Domingo or Sabado or unsa nga adlaw imong pagsimba. Ang pagsimba buhaton nimo nang kada adlaw sa imong panimalay. Magdaig ka og magpasalamat ka sa Ginoo sa matag adlaw nga tanan. Kay grasya na ka sa Ginoo na nakamatata masud-ong pa nato ang mga butang gihatag sa Ginoo nato itong pamilya labaw ta. So God bless po mga kaigsunan. Kana lang atong mensahe karon na magkukudri dapit sa ning Carwas area. Carwas dara pa washing ta. So God bless po.